Gibatiko sa katawhan sa Barangay 19-B Davao City ang ilang mga barangay officials kay hangtod karon wala pa sila makakita nga adunay gitukod nga bagong barangay hall sukad kini masunog niadtong tuig 2021. Matud ni Kapitan Loreto Nicolas nga napulo ka tuig nang nagserbisyo sa Barangay 19-B tuig 2018 sila unang mihangi og pundo sa national government sa panahon sa administrasyon ni kanhi President Rodrigo Duterte alang sa rekonstruksyon unta sa barangay hall. Naprubahan ni Duterte ang hangyo ni Kapitan Nicolas alang sa first story nga rekonstruksyon sa barangay hall. Pero ang problema, wala masulod sa panudlanan sa barangay ang gihangyo nga pondo gikan sa national government hangtod sa masunog na lang ang barangay hall niadtong Mayo 2021. Unang-una, yan, dapat nagawa na yan. Actually, 3 buwan pa lang si President Duterte sa Malacanang, pumunta ako. Humingi ako ng tulong para sa barangay. Dahil ang barangay namin, sira na, tulog pa. Tapos, bago ko makarating sa ni Duterte, nakasulbong si Bongo. Bigay ko yung resolusyon, humihingi kami ng 20 million para sa barangay. Binalik sa akin, sabi niya, gawin yung uli yan, yung 20 million mo, gawin 40 million para nakipanggastong 20 million. Yan sabi sa akin, okay. So after 2 months na nagawa na namin yan, dinagdag namin pati yung kalsada yata yan, naging 55 million, binalik namin. Hindi nagtagal na approve man yan, 55 million. Nung ma-approve yung 55 million na yan, may pumunta dito sa akin, humihingi ng 5 million bago ma-release yung pera na yan. Sabi ko, kung babawasan pa rin ito, ano gagawin namin sa barangay, sa kalsada, dahil wala na. So, wala na, umalis na siya. After 2 months yata o 3 months, yung pera nawala. Wala na, parap na yung pera, wala na yung pera. Dugang sa kapitan, mihangyo na sab sila og tabang sa City Hall pero daghan og rekisitos ang gipangayo gikan kanila. Sumala pa, gi-comply sa barangay ang tanang technical requirements, lakip na ang program of works, structural ug environmental clearances bisan na paggamit sa personal nga mga pondo aron makabut ang mga sumbanan. Dapat i-download sa hindi ba nakalagay dito i-download sa ating account, di ba? Hindi naman nakarating yan, pera na yan. Meron naman kaming 2.2 million na sana i-repair yung barangay. Nagkataon naman pumunta sa city planning, ang nakuhaan man siya ng 5 meters. Diyan natira 36 square meter na lang. Paano ka makakatayo ng barangay niyan? Padayon gipaningkamutan sa Barangay 19-B nga makapangayo gihapon og pondo sa national government alang sa rekonstruksyon sa barangay hall. Actually, meron kami request. Siyempre, depende pa yan kung ma-grant sa amin yung request. Ang problema, pagkatungkol doon sa funding, kung narinig mo yung sinabi ni Bongbong Marcos na hanggang handyan ng mga Duterte, hindi sila magbibigay ng pera sa Davao City. O, di nawala na. Napasa na ba? Hindi pa. O, napasa na. Saan napasa yan sa national? Pero wala pang action. Nasayra ni Kapitan Nicolas gikan sa Department of Budget and Management kung DBM nga ang ilang request wala malakip sa 2021 General Appropriations Act sa gobyerno. Niadtong 2022, human sa national elections, mihangyo og usab si Nicolas sa opisina ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ug gisaara na sab si Kapitan og 100 million pesos pero hangtod karon wala pa gihapon mahatag ang pondo sa Barangay 19-B. Wala na po'y igong luna nga katukuran sa bagong barangay hall kay ang kanhi 98 square meters nga lote nahimo na lang og 36 square meters tungod sa road widening. Dili na sab igo ang ilang 2.2 million pesos nga development fund alang sa pagpaayo sa ilang barangay. Busa nakadesisyon sila nga i-renovate una ang tapad nga SK building isip temporaryo nga barangay hall ug iaprubahan na kini sa city planning. Temporaryong nag-opisina sa usa ka pribadong building nga gipanag-iyahan mismo ni Kapitan Nicolas ang mga opisyal ug mga empleyado sa Barangay 19-B. Nagtuo sila nga napolitika sila sa panahon ni President Duterte. Kahinumduman nga gitanggal ni Duterte isip kaalyado sa hugpong si Nicolas. Pero luyo sa mga nahitabo, naglaom gihapon si Kapitan Nicolas nga makumpleto ang rekonstruksyon sa barangay hall. Una siya mukanaog sa iyang ulahing termino sa Disyembre ning tuiga aron mahatagan og hamugaway nga barangay hall ang anaa sa 50,000 ka mga residente sa Barangay 19-B. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.